So good morning guys. So today is November 3, Sunday 2024. So guys, padong ko musimba. Ang simbahan kay alas 5:30 kay nakisabay na lang ko sa kong sister kay naman sila sakyanan. Di libre plate. So actually sayo simba guys kay kumanghod mo duty manghod rondon. Muna na sayo yung simba. Tugnaw kay guys as in ninyo kayo ang kaadlawon. So amping ka guys. So abang-abang mga content kay murag maabot rin ko sa kong tindahan kay kalimutan ko kung siya nga i-content ay ana rin siya nga murag di nakatamakan na bagong siya nga ibuhaton. So bantay abat guys. Ang buti chuki asa no natulog gabi unig may gidalagan guys sa tanawa. Ano guys oh. May gidalagan. Ay, akong baby mandi ay na. Nihunong siya guys. Unang ay ka na siya. Hi baby. Na ada akong baby di ay. Medyo palangga kayo ng baby. Palangga kayo sa muna ng akong baby. Grabe juga palangga sa. So guys, naabot namin sa simbahan. So musulod na meron guys. Grabe ka tugnaw jud as in tugnaw kayo. 6.5 hours later. So hi guys, manguha ko og bayabas. Awa guys, nako sa mga kabukiran may bungtod guys oh. Mga bayabas. Namuntok mo dito eh. Hey guys, angat ni sa Kamugtas. Kaya namin meeting sa Porok. Nanas mama dito layo ay. Welcome to Bayabas Lanja. Ano Bayabas? Punuan sa Bayabas. Oh, dudu. Naihinog. Naihinog. Ikanang bayabas sa gidiri guys. Oh. Napa oh. Napa dito guys. Oh. Grabe sa bayabas. Narapa oh. Baby. Baby. Baby chuk-chuk. Chuki. Grabe jud kadaghan ng bayabas diri guys. Thank you Lord God. Napa guys oh. Grabe ka bayabas iswell kaayo. Welcome to Bayabasan here. Daban ng bayabasan diri oh. Kadungan na sa balansuno. Chuki. To anak lito ah. Naiabot sa taas oh. I am eating pula nga bayabas guys oh. Pula. Nih. Tingnan awahan di kayo ng tanawa tara ang kadagatan sa Oslob. Sa kami taras mama nasa Chuki. Angat ni diha guys. Naari mi dire sa mga kakahuyan kay nang mig bayabas. Ito kay bayabas ni. Taras mama. Pero gadagsang dong buto-buto dire dapita guys. May daig baro nga ohong guys. What is that? San Roca.
sa muang daan nga balay where I was born. Muna guys, kanisi ko si fatherhood. Pero ko siya na bunga. Muragian nam guro ni niya panguha. A few moments later. Meeting ni sa Ipo mo sa taana doon. Nay. kang lamok dire. Nagwapa nga asawa ni Samuel Irabo, no? All the way from Dumaguete. Welcome to Proper Campbell. Proper Kamugtas. Manay asawa ni Samuel Irabon nga taga Talamban. Dagana kayong buongon, guys. Laka na dyan! Laka yan. And that's all for today. Thank you guys for watching.